Tabangi kami nga makita namo ang among mga kakulangon. Pinaagi sa mga pulong nga imong itudlo kanamo. We pray nga ang tanan nga makadungog aning mensahe dili magpabilin nga maoras gihapon Ginoo. We pray nga ang imong gahom magalihok sa among mga kasing-kasing ug hunahuna. Makit-an kini sa among pagkinabuhi, sa among pagpadayon ug sa among pagtuo diha kanimo. Salamat nga tagaan gyud mi nimo sa langit nung kaalam karong gabi huna o Lord. Mao ni among gipangayo nimo Amahan og ihatag kini kanamo pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Panglingkod tang tanan mga igsuon. Karon nga kagabhion atong hisgutan ang kinaiya sa simbahan. Ang kinaiya sa simbahan. Kami karon sa amoang intensive class sa Book of Revelation. Daghang magwalali nga molikay ani nga kani nga book, kani nga Revelation because ang huna-huna nila lisod nga sabton. Pero naa pa lang sa title, reveal, gipadayag na. So dili gid ay siya lisod. Dili siya lisod mga igsuon. So unang-una kisa may gasuwat aning Book of Revelation. Ingon ang Revelation nga si John. Pero niadtong panahon na daghang John the Beloved. Daghang pangalang John. O niya gituuhan nga kini siya nga nagsuwat ani si John the Beloved. Siya gyud nagtawag siyang kagalingon og John the Beloved. O niya kinsa man ni si John the Beloved, siya ang usa sa nakasinati og grabe gyud kaayo nga kanang bugat gyud kaayo nga paglutos. Dili lang gyud nimo ma-imagine nga prituhon kang buhi, pero di gyud nimo i-give up imong pagtuo sa Ginoo. Nakita mo sakit atong tuho, di nam ta mga lagad. So nganong nasuwat man giallow sa Dios nga maabli ang langit. Ang dili makita i-reveal. Nanay veil, nanay tabon, so i-reveal. Tandugon no gotro, kuaag karong makita gyud unsay naa didto. Gialaw sa Ginoo nga maabli ang langit, ma-reveal ang mga natago, mapadayag ang mga natago, aron ma-encourage ang mga tawo nga nagtuo kang Hesukristo nga nakasinati sa intense kayo nga persecution. Sa panahon ni Nero o sa gisundan pa sa first century, grabe gyud kayo ang persecution sa mga Christian. And halos wa na gyud sila paglaom. Murag ang ilang una-una, wa na gyud sila grabe naman ang among pag-antos, asa naman ang Ginoo, asa ang Dios. Murag sila naa na sa pader. And suddenly, murag kaingon sila, diya nakuto, wala na paglaom, ngit-ngit na, kamatay na, but giablihan, na ay revelation, gi-reveal, nga pagpadayag nga dunay Diyos, nga na ay Ginoo, nga na ay kinabuhi human aning kalibutana. Daghan kaayong gitawag og mga apocalyptic books, Book of Enoch, unsa pa nang mga naghisgot kabahin. But ang only nga kanang book nga nahimong accepted nato mga igsoon, walay lain kundi ang Book of Revelation. Because ang gasuwat sa Book of Revelation is strong believers of Christ and followers of Christ. So gisgutan din kini nga book nahimo ni siyang kining apocalyptic book, may kay kag apocalyptic naghisgot siya paglusaw sa tanan, pagkatapos sa tanan. Kanang dili nimo ma-imagine ang katapusan sa tanang butang, manay apocalyptic. Dayong naghisgot siya sa unsay sunod nga wala makita karon sa tawo. Letter usab siya, as Abi said nga gipadala siya nga suwat ngadto sa nagkalain-laing dapit sa mga katawhan nga nagtuo sa Dios nga halos makabsan na gyud og
hope ni atong panahon na. Then ang revelation usab mga igsoon is prophecy. Pagpadayag siya, nagpadayag usab siya sa nagtudlo siya sa mga butang nga unsay umaabot. Now listen to this. Dunay nagkalain-lain nga pagpadayag aning revelation because daghan kaayo ang study nga gihimo ani. Dunay niingon nga ang revelation nahitabo na sa history gikas pagsugod. Ang uban pod moingon nga futuristic siya, umaabot pa lang. Sa lain nga pagsabot niingon usab dito nga ang Book of Revelation nahitabo na sa first century, panahon sa intense persecution. Grabe to nga persecution. But anyway, ang pinaka-importante nga, ang Book of Revelation, nagmatuod yun siya nga dunay paglaom, dunay Dios. Human aning kinabuhi na ay lain nga kinabuhi. Na gitawag og supernatural nga wa pa gid nato nakikita og mao nya nay atong paingnan. Then ang Book of Revelation nabahin ni siya. Ang pinakauna nga gipanghisgutan niya is ang sulat niya ngadto sa mga disciple ay sa mga churches. Manang ang uban ani ilaning tawgon og the church age, panahon sa mga pagsugod pagyod sa mga kasimbahanan. Og imong makita mga igsoon nga by the way, kana bitang magwali ka nya nay magsigig hunghunganay no. Brag kuan ba kanang kuan nga dili interesado sa gipaminaw. So para ma-aware pud ta na insulto di ay na siya sa nagsulti. Para mahimo tang makabalo ta ana nga kuan day siya nga pamatasan kanang dili siya maayo pod. Okay, so balik sa ta. Asa na gani ko? Oh, lagi gyud ni. Oh, church age siya. Sige, balik na, focus na. Church age, panahon sa kanang pag sugod sa mga kasimbahanan, hangtod nga gitabunan sila sa makalilisang kaayo nga paglutos. Dili na lang nimo ma-imagine gyud. And gani giabot pag gyud nila ang kamatayon aron lang makumpleto, masuwat gyud ang Bible. Muna nga kung moingon ta grabe ang atong pag-antos karon sa atong pagkakristohanon, masuko ang kaitanganlag pastora. Atong itanawon sa kapanahonan nila kinagrabihan gyud kaayo. So gituuhan nga si John nakatabang og naka-ministeryo pod ni ining pito ka mga kasimbahanan, mao nga siya maoy gipadaygan sa Dios og suwatan ang mga pangulo aning mga simbahan. Kung imong basahon ang entrada sa suwat, moingon dito, suwat alang sa anghel or sa angel of the church. But dili na siya literal nga anghel because ang angel is messenger. Magwalali, magtutudlo or pangulo sa simbahan. Gisulat diha. Og dunay 7 ka churches nga gisulatan og duha ni ana maoy atong hisgutan karong gabi huna. Duha ni ana maoy atong hisgutan karong gabi huna. Una kaning Smyrna. Tanawa ang Smyrna. Atong gibasa ningon dere, balika ra gud to sa Smyrna verse 8. Ingon siya nga isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Smyrna. It means the leader of the church sa Smyrna. Tanawa nato niha. Kay ang paglaom gyud nga akong gituuhan, human ani nga wali na atay paghinulsol before ta mo pauli. Because nagdawat ra ta sige kaalam pero walay pagbag-o kay walay repentance. Useless man siya. Na ingon siya diha. And to the angel of the church of Smyrna write, this thing saith first and the last, which was dead and is alive. Ingon siya, gisulat kini alang sa pangulo sa simbahan sa Smyrna, o kini mismong sulat nagagikan niya nga mao ang sinugdan og ang katapusan og siya nga nabuhi og namatay og nabanaw. Bot gipasabot nga gikan gyud mismo ni Jesus Christ. Pagkaninduta, pag mata nimo basa kag sulat unya na nakabutang to from
your beloved Jesus Christ, your Lord. Thank you, Lord. Lamia. No? Nindot kayo. Yung kabalo mo, palpak kayo ang mga panghuna-una sa mga Kristohanon kay siging gaagad o gifts. Makakita ko vision, padamguhon ko, magpropesy ko, nga. Di man gani mo basag Bible, wa man kay kabalo mo sa isod sa Bible. Napayuban mag-interpret, grabe, nag-ingon ang Bible mo nang ikaw. Wala gani susihag, nganong nisulti siya, ana, kanus ana siya gisulti, kinsa iyang gisultian, ana, og unsa ning nga pulong para sa ato karon. Kadi man kita may first reader, ani. Naka-benefits ng taani because ang Ginoo nga tag-iya ni ining maong mga pulong mao nga nakigsulti sa mga katawhan kanito mao man sad ang Dios nga atong gisimba karon. Amen. Mao ni ang Dios nga atong gisimba karon sa atong kasing-kasing. Ingon siya. Si Jesus mismo nagsulat, tanawa. Next verse. Ingon siya. I know thy works. Alam ko ang paghihirap mo, ang trabaho nimo, grabe ang mong hard work. And tribulation, ang imong giantos, pag-antos o mga paglutos. Ang dako kayong poverty, kini ha? Dako kayo nga grabe gyud. So kung imong lantawon og ayo, ang kahimtang sa Smyrna, pobre kayo sila nga church materially. Materially, pobre kayo ni nga church. Pero ningon siya, poverty, but thou, na ay open and close parenthesis, but thou art rich. Apan sa tinuod lang dato ka. Ang iyang gipasabot, pobre sila kanang materially, pero spiritually, diha sa Ginoo, gold kaayo ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo. Na mamili ta ani karon. Dato ta materially, unya pobre ta spiritually. Or pobre ka materially, nya dato ka spiritually. Pili. Ato dayon sa pwede common. Duha ra man goy gipapilian. Pwede day pastor, basi na pwede pastor dato sa spirito, dato pod sa material. Duha ra gipapilian. So tan-awa sila ha, pobre gyud kayo sila. Materially. Pero niingon si Lord, pero dato ka sa akong atubangan. So kita magsige na dayon tag self-pity tungod sa atong kaimtang. Pero what if tuod kung dato kayo ka? O di ka dato? Labaw makaluluoy nga spiritually we're poor and materially pobre pagyod samot. O tan-aw na to no? Ningon siya. Now thy blasphemy gipasipalan of them which say they are Jews and are not, but are the synagogue of Satan. Gibutang-butangan mo, gisakit mo, gilutos mo, gipasipalahan mo, niini mga taong nag-ingon, mga Hudyo, mga katawhan po sila sa Diyos, pero mga sakop sila ni Satanas. Sa inagog, pundok. So nakita ni Lord ang ilang grabing kawaladod, butang-butangan pagyud sila. Muni nakita ni Lord aning Smyrna. Okay, padayon ta. Ingon siya. Sa verse 10, ingon siya, fear none of these things. Ayaw kadlok ibisan asa nini which thou shalt suffer. Ayaw kadlok, ayaw talawi, ayaw pagtalaw, bisan asa ni ining imong mga alantoson. Sige ratag, kabalo mo sa ang tanang butang sa kinabuhi, pangandaman mong yod. Magpakasal ka, o di ka kapangandam, sigurado yun ang dasmag-dasmag ka. Pangandaman. So ang blessings nga moabot, pangandaman. Pero kung naapoy moabot nga, wala ni mo gi-expect nga mga makaguol sa kinabuhi, pangandaman. Daga mga Kristohanon, mga backslide inig-abot sa mga kagulanan, kay wa ka pangandam. Ang tawag nila, mga Kristohanong talawan. No? Ingon ko sa atong igsuon, kauban nato, naitabo ni sa imuha, kanay 5 kabutang gitudlo si Lord nimo. Una, ang priority nimo. Sunod, i-check na imong garbo. Kanang, sige ratag, paningkamot. Halam, ningkamot yun. Wa na simba-simba. Imong usa ka imong
Sige ra kag panarbaho. Unya, pag-abot sa panahon, bilingan kag 40 mil, ritso. O, wala na. Wala lagi, dili lagi kita mayog. Masecure na ito itong kaugalingon. Ay, Ginoo. Gapadayag siya sa iyang kaugalingon. Ingon siya, ayog talawi na. Huwag mong katakutan kahit ano pa yan. So the devil shall cast some of you into prison. So prisuhon sila. That you may be tried aron sulayan. Sometimes may mga gapos gyud ta. Sama aning Smyrna. Tistingan gyud. Kini nga itong pagsimba, tistingan manya ni. Kung panahon na ka, nakasala ka, nauga ka, na-discourage ka, tistingan. Kung tinuod, pag yun yung gasimba na ko, be. And ye shall have tribulation 10 days. Kaadlaw, ragani, gayaw-yaw na. 10 days ang iyang antuson. Grabing kasakitan. And I will give thee a crown of life. Now, notice, nga kining Smyrna o ang Philadelphia, sila ragyod ang wala nakadawat og judgment. Commendation ra ang ilang nadawat. Kana bitang gidayeg sila sa ilang pagka-genuine nga mga magsisimba. So giingnan siya, you will receive a crown of life. So diha sa imong pag-antos, Smyrna, be strong at tubangan na tanan. Kay dili ra dinhi ang kinabuhi. Human aning tanan dunay kinabuhi. Muna ningon dito sa Mateo mga igsoon. Ayaw kahadlo kay ang makapatay sa imong lawas apan walay gahom motambog nimo sa kalayo sa impierno. Kahadlo kay noon siya nga makapatay sa lawas ug may gahom. Nga mutambog kanato ngadto sa kalayo sa impierno. Di ba? Mao ni. So, kung imong tan-awon mga igsoon, makarelate ka. Nga sometimes kita, mura po tag Smyrna. Nga grabe ang atong giagian. Pero mula hutay gyapon ka, magpadayon na gyud ko, nasubo man ko, nalipay man ko, discourage man ko, magpadayon na gyud ko, ako na lang usa magsimba, magpadayon na gyud ko, nasakitan ng kugayo, magpadayon na gyud ko. Because dingon siyang ayaw kadloki ang mga alantoson. Shocking kaayo sa comparison ani sa usa nga church. Tanawa siya, nindot kayo ang iyang nadawat, no? Kagabi, gisgutan na mo, I said, akong giina ng mga papa, akong giampo nga ma-share po nina ako sa church. And hopefully, sa Sunday. Pero karon naman ipahatag. Kaya Sunday naman ang tanan. So, ang verse 11, ani, ningon siya, busa kung may dalunggan ka, pamati ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan, mo nang gitawag sa church age. Kay mga kapanahunan lagi ni sa mga kasimbahanan. Nga sa pagsugod nila, arang inita kaayo sila sa Ginoo. Pero pag abot sa panahon, wala na sila Ginoos kinabuhi, ang naan nila, simbahan na lang o Domingo na lang. Simba magmadomingo. Pero ano Ginoo? Ang mudaog, dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. So, atong timan-an, nga sa atong pagkakristohanon, gubat ni, lumba. So, ang tanan gayud, mudagan, ang tanan makigubat. Tingo siya ang mudaog. Makigubat ta, at tubangon na to ang mga kasakitan. Makigubat ta, at tubangon na to ang mga babag sa atong pagpangalagad. Ningon si Lord ang mudaog. Then, timan nga niingon si Lord, ang naay dalunggan, maminaw. Nabaday siya gibuhat nga way dunggan. Dili, tanan nga naay dunggan, maminaw. Mingon bitaw na uban nga naminaw, ipalapos ras pikas. Ngano man na? Unsa man ang term nga naminaw, pero gipalakpos ras pikas dunggan. It means, nandunggan nila, pero dili nila ikinabuhi. Kinsa man yung mga tawhana, na ay relihiyon, na ay simbahan, og dunay Domingo, og dunay pagsimba, dunay paghalad, pero walay Ginoos kinabuhi. Ato ni silang adtuon. Tara, ato tas Smyrna, sa Laodicea. Mo ni ang among intense kayo. Grabe yung pagtuon ng mga gabi Tanawan ng Smyrna. Pamalandungin og ayo. Kay hopefully karong gabihon na dili nimo masayang ang chance nga ihatag ni Lord.
Grabe kayo yang love sa Smyrna, gitagaan giniya. O grabe nga, kanang gitawag og extraordinary nga grasya. Ang ayan, nagyoto niyang hukman, pero gitagaan ginag-extra nga grasya pagyod. Gahulat pagyod siya, naghulat pagyod siya, gi-offeran ganiya, pasayloon jud kanako, pag hinulsol gyud. Atong pag basahon mga igsoon. Ingon siya sa Revelation chapter 3, Revelation chapter 3 verse 14. Mao na ni Aglaudisia. Revelation chapter 3 verse 14. Atong isa-isahon. Nako diha kay kuan siya. 14. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea. So in other words, ag pangulo gisuwatan. Gipahibalo siya sa kahimtang sa iyahang sa church. Ingon siya, kini ang giingon sa amen. Kinsa maning amen? Si Jesus gyapon. Ang kasaligan ang matuod nga saksi nga mao ang sinugdan sa tanan nga gibuhat sa Dios. Verse 15. Nasayod ako sa imong binuhatan. You know what? Inig Sunday magkita ay gyud ta dire. Nakabihis ka, may dala kang Biblia, o dyan na, inig Sunday. Pero hindi ko alam kung anong ginagawa mo pag ikaw na lang. Ang Diyos mo yung nakahibaw, ana. Butang na sa imong hunahuna. Nasayod ako sa imong binuhatan. Ang sunod, shocking kayo, ningon siya. Dili ka bugnaw, dili pud ka init. Gusto ko unta nga bugnaw ka na lang gayud o init bahinoon. 16. Apan, kay init-init ka lang man, isuka ko ikaw. Pag nag-inom kag kape, o niya, bugnaw-bugnaw, ay lami. Ganahan nyo kag init kayo. And then, mo inom kag kanang mango nga gishake. Unya walay ice, diili pod kaganahan. Gusto jud kag bugnaw pod. Ningon man si Lord, you are in between. Init-init lang ka. So isuka ko ikaw, paminawa ra gud ni. Paminawa, tan-awa. Kining init, it means genuine believer. Genuine gid siya, mamartir gyud ko sa akong paglaban sa Ginoong Hesus. Magkamatayan gyud. Pulungan siyang ulo, torturon siya, prituhon siyang buhi. Mga lagad gyud sa Ginoo. Di gyud ako sa ibaylo, mao na siya init. Then pag moingon na gani kag bugnaw, it means tawo ni nga wa pag gyud kadungog og Dios. Wa pag gyud na sangyawi. Wa pag gyud diha sa kamatuoran. Wala pag yun siya nakadawat sa Ginoo. Tao ni siya nga iya ra sa kalibutan. Pero moingon na gani kang init-init, Kristohano ni nga kompromiso. Katuning akong giingon nga Kristohanon kung Sunday morning. Pag other day to anas kalibutan, ang tawag ani niya init-init. Paminaw mo. Ang init kinanindutan, nakapahimaya sa Dios. Samtang ang bugnaw, di gyud. Kaya siyempre, wala pa man sila Ginoo. Pero, ang pinakalala nga kahimtang sa kinabuhi sa tawo nga di gyud makapahimuot sa Ginoo, kining karnal nga Christian, init-init. Why? Kay katong bugnaw, pag nasangyawan to sila, may tsansa pang maghinulsol. Pero kining kompromiso, magsigir ning atong simbahan, muhatag ra po ning tithes, musambak po ning magdayeg, mupakpak po ning musayaw po ni. And that is why naguna-una siyang Christian naman ko, luwas naman ko'y Ginoo. Irrevocable man ang kaluwasan. So dili gyud ni siya maghinulsol. Munang niingon si Lord, iluwa nako ni. And nakamatikod mo nga daghan kayo ni sa mga kasimbanan tibuok kalibutan. They are good hearer but they are not doer. Sigir ni paminaw pero di gyud ni mo buhat. Ingon si Lord, iluwa ni niya. Now, kabantay mo,
ang audience ni Ginoong Hesus sa nagministry diya dinhi, kasagaran nila mangingisda, farmer o mga magbalantay mga karnero, mga livestock. That is why pag nagwali siya, maghisgot siya kabahig pag-uma, kabahig pagpanagat, kabahig mga magbalantay karnero, di ba? Kaya makasabot siya. Mas dali nilang masabtan. Lakaw kunos Alaska, Iceland, lakaw sa Iceland. Unya pagwali dito, mga igsuon, magkugit ang tanom og humay. Sa may mutam na nito ice? So tanawa ning Laodicea, ngano mang nigamit si Lord og tubig nga init, bugnaw o init-init lang gamay, lukewarm. Nganong nigamit sa ana? Kung imong susihon ni sa geographical location, ang nahimutangan aning Laodicea, wala siya'y tubig. Wala siya'y tubig. Unya, ang mga neighboring niya nga mga dapit, dunay tubig nga init kaayo, samtang ang uban ani nga dapit, duna po'y bugnaw kaayo. So ang ilang buhaton, ang ilag yung tubig, iagi ba ng irrigation or gikanalan ba na nila or ilang kabon? Gikan ba sa north or gikan sa south? Nga didto gagikan, bugnaw pa kayo, inigabot, init-init na kay mo travel pa baya. Diripod init kayo, inigabot sa ilang dapit, di na kayo init, kay mo travel pa man. So gigamit ni Lord ni, sa pagtudlo nila, kay mas makasabot man sila, kay adlaw-adlaw man nila ning pagkinabuhi. Gigamit nila, mo nang mas makasabot sila, unsa ang giingon ni Lord, nga init-init o bugnaw-bugnaw. Ang atong Ginoo pag nakigsulti siya, sabi ng Bible, bisan gagmayng kabataan, makasabot. Dili lang makasabot ang dato sa Espiritu. Munang niingon dito sa Mateo 5 nga blessed who are those that are poor in spirit. Kato ba ang kabalo mga Pariseo, nauna nila dato na sila sa kaalam mo nang di sila mudawat sa pagtudlo sa Ginoo. So ang pagtudlo sa Dios bisan gagmayng kabataan makasabot. Pero ang mga hambog dili poor in spirit, di gina kasabot. Mo yung pugan na mas maayo pa man ko kay sana niya. Wali-wali o klaro ayo. Mo na mga hambog. So that is why gisultian sila ni Lord. Tanawa ang ato ning palawman. Lukewarm, neither cold nor hot, I will spew thee out. I will spew thee out of my mouth. Iluwa gyud niya, di gyud niya. Mayon gani kag sa Bisaya ra bang ahubad isuka. Kabalo mo kung saan isuka? Nakasulay tag suka tanan. Usa imong gibati sa diyang gasuka ka, og nganong nisuka man ka kay luod kayo. So niingon si Lord ngadto Christian sa Laodicea, luod kayo mo. Luod na kaayo mo. And ang mga Kristohanon sa One Way Disciple Church, kumusta man punta? Basig mo ingon ra kang Laodicea ra gani na sila. Kani adto remember ang Laodicea, wala sila yung mga cellphone, wala sila yung mga gadgets. Kumusta man ta? Wala na tayo time mo basa sa Bible. Wala na tayo time. Wala na. Luod kayo. Ikaw si Lord, isuka ka na ko. Gisuka ko ikaw. Then, next nga verse. Tanawa, sunod nga verse. Mas mulawon pa ni. Because thou sayest, I am rich. Niyon sa ganitong Smyrna ganiha. Pobre sila apan diha sa Dios dato. Kining Laodicea, materially mga dato ni sila nga mga Kristohanon. So that is why mga sila dato mi naana mo ang tanan. Thou say I am rich and increase with goods og padayon paming nag-uswag. I have need of nothing. In other words, ang tanan akong gusto among maangkon. Pag kinahanglan dayon og sound system ang church naa dayon, pag kinahanglan dayon, naa dayon. And knowest not that thou art rich? Ingon si Lord, wala ba ka na sayod? Nga pobre kayo, kaog makaluluoy? Iyang giingnan ang Laodicea. Dili ni judgment.
But paghatag nila o paglaom nga ma-realize nila ang ilang espirituhanong kahimtang. And then niingon diha, you are rich and miserable. Makaluluoy ang iyang kahimtang. Pobre gyud kayo. Tubangan sa Diyos. Imagine ha. And blind and naked. Makaluluoy, kabus kaayo ka, buta pagyud ka, og hubo. Grabe, no? Muna iyang gisulti sa Laodicea. Yet, ang Laodicea, wala sila kay balo. Why? Alive silang nagsimba. Naasa adlaw sa pagsimba. Grabe sila. The fellowship. Kaya kining lukewarm nga tawo, di kahinulsol. Kaya wa man siya kabalong, lost na siya. Wa man siya kabalong, nawala na dayay siya. Ang iyang una-una, naraman ko. Gapadayon naman gihapon ko. Bisag nga, padayon naman ko. Padayon naman ko. Ing anak ning lukewarm. Lahi ni atong muingon nga, Lord, magpadayon ko Ginoo o kang imong isugdan, may tabo. Padayon naman good ko. Okay naman ni, padayon naman ni. Lukewarm. Poor, blind, naked, miserable. Grabe, luuyan ni nga church. Pero ilang panglantaw sa ilang kaugalingon, proud kayo sila. That is why naay diferensya ng spiritual gifts o fruit of the spirits. Gifts of the Spirit and fruit of the Spirit. Kinadakuan nagdiferensya. And sultian mo na ko, katawhan dinis, Lordes, iampo ninyo gift of the, fruit of the Spirit. Why? Daga mga tao nag-ampo og gift para mahimo kong will nun, mag-ampo ko Lord taga ikaw gahom, nga mubanhaw kong patay. So na will nun na, kaya daga na kayo. Pag fruit of the Spirit na, love, peace, wala. Walay nag-ampo. Walay nangayo. That is why dagas mga Kristohano nahimong garbo. Sa 7 ka makamatay nga sala, number 1 ang garbo mga igsuon. O ang spiritual pride, maog yun ay pinaka-deadly sa tanan. Iya dahing tanaw niyang kaugalingon na ako, ani nga gift, siya wala. Mas maayo man ko ni, kaysa anak niya. Mas mapaubsanon man ko kaysa anak niya. Mas faithful man ko kaysa anak niya. Mamatay gini. Nga klase sa spirituhanon nga garbo nga naa sa tao, mamatay na siya. Literally nga mamatay, wada ginawa. I mean, ang iyahang pagpakiglakaw sa Diyos, mao'y madelikado. Sama aning Laodicea. Imagine na magsimba ni sila, nakasuot tingalig mga gold. Daggo kay gold. O niya mga linen nga, kanang mga mahalon bitang biste sa karaang kapanahonan. Imagine na lang nato sa atong panahon ni karon, makasabot ta, manimba ta diri tanan nakalibays ta, o niya naka-channel og mga kulintas. Guest kayo og mga bag. Lakoste. Di gyud pwedeng mulakaw og dili dinosaur ang bag. Buhaya. Imagine na lang, manimba tanan ni ngana. Nakapirari manimba. Grabe di gyud mo drive og sakyanan nga ubos og 15 million. Dapat 15 million pataas gyud. Imagine na lang, dato kaayo sila nga church. Pero giingnan sila ni Lord, luoy kayo ka, hubo, buta, makaluluoy, ug pobre kaayo ka nga simbahan. Next verse. Ingon siya, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire. Ingon ang Ginoo ngadto sa Laodicea. Oy Laodicea, tambagan ka nako. Nya imagine ang tambag ni Lord, wala siya kakasaba. Nagtambag siya nga ang uban sa luha o nagpaabot nga muhinulsol unta ni. Ingon siya, tambagan ka nako, palit diri nako og bulawan. Kanang bulawan nga giagis kalayo. But actually, pag moingon si Lord, palit diri ka nako, it's free. Bayad na niya. Pagpalit diri nako, ang buot anang gipasabot, pag-angkon og langit nung bahan dili sa kalibutan. Niyon sa si Mateo,
Ayaw ka magpagtigom, ubandi ang kalibutan na, nga dunay anay nga mukutkot, baha nga mo anod, linog nga mo tumpag, taya nga mo. Bati nga siya, pagtigom magbandi ito sa langit. And dire, ningon siya nga tos Laodicea, palit mo bulawan diri nako, nga giputli sa napulo kay gayon. It means tinuod nga kadato. Kaya mo yun nga ni kagiputli, gitangtang tong walay apil. Mga taya-taya, mga hugaw-hugaw. It means tinuod, pure, gyud nga pagkadato. Ingon ang Ginoo. And that thou mayest be rich, aron ka mahimong dato. And white raiment, that thou mayest be clothed. Palit, puti nga biste. Pag mo na gani ang Bible nga puti nga biste, pagkamatarong. Mga maayong pagkinabuhi, maayong buhat. Nga gibuhat sa Ginoong Hesus o kay ato man siyang gidawat mo nang nabistihan ta ani. And that the shame of thy nakedness do not appear, arong matabunan ang imong pagkahubo. And anoint thine eyes with eye selves. Tambali ang imong mata. Aron ka makakita that thou mayest see. I-continue, Ragod. And in verse 19, as many as I love. Tanawar ko na. Iyang gi-open nila, girebuke niya ayo. Dayong iyang giingnan. Kay ang akong gihigugma, akong pantunon. Munang kining nangahitabo sa atong kinabuhi karon? Panton man ni sa Dios. Ayo kag ingon nganong gingani mo kunimo, graana man ka Lord, ngalagad mo kunimo, nganong gingani mo kunimo, katuday siya amo to nangalagad. Sila untay hatagi aning ngani kadakong bayronon. Ingani nga balatian. Gihigugma ni Lord. So niingon siya, be zealous therefore and repent. Gitagaan niya chance nga maghinulsol na as verse 19. Amazing kaayo sa verse 20 mga igsoon. Fokusin ang 20. Ang author? Kalimot ko sa Holston, William. Tanawa siya. Ari sa tas verse 20. Tanawang verse 20. Ingo siya, behold, I stand at the door. Kinsa iyang giingnan gani ang church sa Laodicea. Iyang giingnan, oh Laodicea, behold, I stand at the door and knock. Listen to this. Nganong nanoktok man si Lord, asa di ay siya? Naasa gawas. Atong makita pila katuig ni silang gasimba sa Dios pero ang Ginoo gawas nas ilaha. Pila man ta diring gasimba nga ang Ginoo gawas nas atong kasing-kasing. And kung imong makita ni sa author nga niingon dia the light of the world, naa siya gibutang nga picture. Ato sa basahon ningon siya, behold, I stand at the door and knock, and if anyone hears my voice and open the door and welcome siya nako, I will come in and I will eat with him and he will be with me. Muna gisulti ni Lord. Nga di ako spultahan, nagatuktok ko, kinsay makadungog sa kong tingog, og muable, kada simba makadungog, pero dili muable. Muna mamauli rag dili makahinulsol, walay kabaguhan. And notice this. Ingon siya ang makadungog ug moable. Musulod gyud ko makigkaon kaniya. It means makiguban si Lord, makigfellowship. Pag moingon kaning makigkaon, ug unsay naa ni Lord, matikman po niya, matilawan po niya. And anong meron sa iyo, naapod ni Lord, makigfellowship siya. And he said, he will be with me and I will be with him. Tanawa na nga seguridad. But listen, tanawan eh. Kung imong i-search, William Hunt, kung imong i-search ang author sa The Light of the World, nagbutang siya og ancient painting or drawing sa Laodicea. Paminaw. Na ay picture dito, mo man ko kakakitag kinsa si Jesus, no? Unsa di iyang hulagway. Pero iyang gibutang dito, nga kunwari si Jesus,
gatuktok siya sa pultahan. Kabalo mag-unsay naa sa pultahan? Mga bagon nga nangatkat sa pultahan. It means dugay ra nga nasirad-an. Unsa pay lain? Kung imong i-zoom ang picture, walay gunitanan. Nga kung sabto nato, ang makaabri lang ang naa sa sulod. Kung dili nimo abrihan si Jesus, di gyud pod siya mamugos. He said, I stand at the door and knock. Pero ang pultahan, gilumutan, nag-ayo, bagunan, daghan kay mga balagon, mga sagbot nga nikatkat, kay dugay na di ay nilang gipagawas si Jesus. Ang nabilin nila, relihiyon na lang. Mga awit na lang. Mga pulong, mga pagsayaw. Naghalad sila, nagtight sila, or whatever religiosity giimo nila. Religious stuff, gibuhat nila tanan. Pero ang Ginoo dugay na di ay wala sa sulod sa ilaha. Walay doorknob. Kaysa ancient nga mga panimalay sa kapanahunan, ang mga pultahan ang naaray ablihanan sa sulod. Naa sa sulod. So ang makaabli lang kadtong naa sa sulod. Tanawa ang kahimtang sa Laodicea. Grabe si Lord, nagapanoktok. Every day nagapanoktok. Nak, basa, nak, muni, nak, pamalandong, nak, ampo, nak. Pero masimbara ta. Simbara gud ko, padayon na gud ko. Pero si Lord na nasgawas. Wala na siya sa sulod. So nag-offer si Lord. Nanuktok yun siya. Ug manay gihilakan ako ayo gabi nga nagampo ko. Kapoy kayo ko, Lord. Kaana jud ko, Lord. Grabing kapuya kayo ko. Ngani ang sitwasyon sa kong pamilya, ngani ang eskwela ko, Lord. Wa ko'y klase adto ko sa Bible school, magtudlo ko. And Lord, mauni. And Lord, ang church member Ginoo nasa ospital, kay kini Lord naluya, akit kato Lord wa na ni simba, kari Lord. Kapoy kay ko Ginoo, wa ko kabalog asa ako i-give up. Wa ko kabalog mag-unsa ko. Siko gilak. While nag-prayer me kagabi. And then ingon ko sa Ginoo, Lord, imong gidungawan akong kasing-kasing katkata nagbagon. Na pagwali, na pagsimba na tanan. Pero tingali Ginoo, wala na ka sa sulod. Kaya ang naa sa sulod, kakapoy are, trabaho are, himo, buhat are. Mausab ta, eskwela rin na sa sulod. Trabaho rin na sa sulod. Kwarta rin na sa sulod. Natay pagsimba natay Domingo na natanan sa atwa, si Lord ray wala. That's what happened to this church. Ug wala na alarma karon ang daghan kayong mga Kristiyanon nga ang naitabo sa Laodicea mas lala pa ang naitabo sa mga Christian churches karon. Kompromiso na tanan. Imagine na nila tanan. Gibuhat gyapon nila, nagsimba gyapon sila, pero si Lord naa sa gawas, dugay na kay di ayong panahon. Nga ilan ang gipalaya si Lord. Munang kapoy na kay kaka ampo kay imo ang gipagawas ang Dios. Munang di na gyud kaganang mubasa kay gipagawas na nimo ang Dios. Munang di na kaganahan sa buluaton sa Ginoo kay gipagawas na nimo ang Dios. Enough na lang nimo ang pagsimba, mura kag Laodicean. Ingon si Lord, I am giving you a chance. Uban sa malumo, maamumahon, nga tingog nga naghatag og paglaom nga unta mo hinulsol pa. Kaya sometimes bisag magtrabaho ka, gapaminaw kag wali. Pag makabakanti ka mo basa kag Biblia. Bisag nagsiya, nakisulti sa Ginoo. Bisag nagdrive sa motor, Lord, tabangi ko Ginoo. Nalipay ko ron kay
sa yuming nahuman. And I don't know og noon naunsa ko. Ingon ang among professor, half day ta karon, so nalipay ko kay makauli ko ang mga bata pod half day ra, so basin makagawas baday sila. Nga pag-udto na galungag man sila, so maniudto ko daan. Gakurog naman kog ayong bugnaw na kaayo ng gawas ng dagko king singot, pati akong karsones basa naman kaayo, so di gyud ko kagikan. Nagakuha ko sa kanon giingana nako, and si Charis gadagan ako ra pastor. Naunsa mo ko, Lord, ingon ko na, basig ni saka ang akong sugar, naapsan ba ko sa gutom, or basin stress ra jud kay ko una, or daghan ko gyud una. Praise God kay human kog kaon nagpahulay ra jud ko maulian na jud ko ani mo uli na jud ko. Bisag asa na conflict. Pati sila. Undang na lang ning imdib, undang mo, padayon na jud ko. Daghan kay kong nakatunan. Praise God, nakauli argid pug ko. And tan-aw ko sa pag-abot na ko niya, gahigda man siya kay sakit kay po diyang ulo. Praise God, di gid ni mula karon. Tulog pod ko. Gabiin akong ni mata mo, nang gabiin akong nakapaandar sa sakyanan, di pag mo andar. Salamat gyapon ko sa Lord. Yan iyon sa siya, ang mudaog, hataga niya ang corona, kining tanan nga atong giatubang. Dapat mudaog taani. Wala gyud tay pagpapildi ana. Di gyud ka kinahanglang magpapildi. And the only way nga mudaog ta sa tanan natong giatubang, pabalika si Lord diha sa imong kasing-kasing. Pasudla siya gyud padumala. Ayaw ka Sunday Christian. Ayaw bulaga ang imong kinabuhi diha sa Domingo o diha sa laing mga adlaw. Kay remember, ang Christian, ang sabi ni Lord, everything you do it for the Lord. It means you do it as an act of worship and honor. Tanan atong buhaton. Atong gibuhat na, agig pagtahod sa Diyos. Pagsimba sa Ginoo, muna yang gisulti. Munang dili ni mo pwedeng buwagon. Kay magtinarong ragyo kag Domingo, paglaing adlaw buhat na po ka, o dili mao. Maingon taani og Laodicea, gikatkatan nagbagon kay dugay nang nasirado. Ang naasulod na lang sa kasing-kasing pagsimba. Mga paghalad, mga relihiyosong mga buhat, pero si Lord wala na sa sulod sa kasing-kasing. And hopefully ayaw kag paghuna-una og laing tao. Nga siya gyud ni mao na gyud ni nahitabo siyang kinabuhi. Ikaw mo'y huna-unaan imong sagdi na siya. Kay naaw niya na iya hapong panahon. Ikaw kanang imong pultahan. Kung mahimo ibalhin, butangi gina dili na sama sa pultahan nga ang naara sa sulod maoy na ay gunitanan. Gusto ni Lord nga abli gyud ta kanunay. Abli ta, dili lang mayog nakasulod naman si Lord. Nakasulod naman siya. Di matag adlaw abli gyud ka para sa Ginoo. Abli gyud ka. Muna bisag unsa ka kakapoy, bisag hapit na matulog, ngita gyapon ka chapter, basa gyapon ka malandong, unya katulog na ka. Because tagaan gyud nimo, di gyud ka mosugot paryatas Laodicea nga igaluwa, igasuka. And dunay nangutana, Pastor, this church received the Lord Jesus Christ og mao'y hinungdan nga natukod gani sila. Nangutana sila, amo po ning gipangutana, maluwas ba ni? Saan pagkaluwas nga naas Jesus sa gawas? Kadtong ni dawat, naa sa sulod, di ba? Kung imong gidawat, naa sa sulod. Naas Jesus sa gawas, luwas. Ingon siya, naghatag ko ninyong chance. Anyone who hears, especially pag manangyaw ta, atong gamiton ni nga verse. Nga si Lord nanuktok sa matag usa ka mga kasing-kasing. Ablihan ba nimo og dawaton? Pero ang tao dili na siya moabre kay naghuna-huna naman siya. Christian naman ko.
Si Pastor Jonas among pastor. Mga anak raman. So sirado na siya. Ug mo ni ang lawom kaayo nga problema sa Laodicea. Pero kabalo mo, kung lawom kaayo ang ilang pagkatagak, kung layo kaayo ang ilang pagpalayo sa Dios, mas lapad ug mas lawom ang paghigugma sa Ginoo nila. Munang tuwa si Lord, nagatuktok, masulubon kayo ang iyang tingog. Hello? Naabay nakadungog? Dugay namang nasiradaan. And this evening, si Lord naghatag og chance sa kada usa nato. Nadili lang kay imong ihilak sa Ginoo ron sa diha. Basta kay karong gabi na, imo jong ingnon si Lord pasaylo ako Ginoo. Ang naitabo sa Laodicea mauni ang akong gibati usab. Sirado kaayo. And sa dihang naghilak ko sa Ginoo, feel na ko nga wa pa jud ko na mag-ampo na mauli na ang mga papa. And isulod na ko sa kwarto. Katugo na kayo ko pero dapat na pa jud ko mabasa. Mabasa ko. Ni hangtod nga nagigda nakigsulti. Ayaw mo huna-huna nga dapat og mag-ampo ka luhod gyud nya pinaana gyud ang kamot. Bisag galaba ka, Lord. Grabe jud kaayo akong kahimtang, Lord, pero tabangi gyud ko ha. Or to ka dito kakabat-kabat kay gaatop ka, Ginoo. Sige ka, gamotor ka, Lord. Sige, naglami kag ampo. Nalimot kang muliko day kas dilapas. Sagdi lang og naambot kas abatan. Basta kay nakigsulti ka ni Lord. Ano tayo mga maestra, no? Ma'am, no? Nasa eskwelahan. Lord, grabe po ni mga bata, mga impyerno. Naam tayo pamaagi ba nga kanin sila, Lord, ma? Hello? Or sa imong eskwelahan, Ginoo, grabe ngisi-ngisi ra gani sila, Lord, pero wa gani sila kay balo ba? Wa jud ni sila nakaibaw. Nga matapos ang kinabuhi na ay nagpaabot. Wag yun ni sila kaibaw. Wag yun ni sila kaibaw. Asa ni sila padung? Sige, kinahasol imong kasing-kasing. Ang kanunay ka nag-aampo. And sometimes wala na yung makahuna na siya. Sa manjoy akong pilion. Muundang lang kong eskwela. Muundang lang kong tudlo. Muundang na ko ani. Muundang na ko ani tanan. Mubalik na lang kong magsangyaw na lang kong matag-adlaw. Naiawit tagaingon, people need the Lord. Tanang tao nagkinahanglag Ginoo. Because naa sila'y relihiyon, naa sila'y sistemas pagsimba, pero si Lord di as gawas na nuktok sa ilang kasing-kasing. Padayon sa ta, I will come in to Him and will sup with Him and He with me. Next verse. To him that overcometh. Kaning King James, lisudang basahon, di pag ko kay balo ang ubang word. But, tingkamo ta. Well, I grant to sit with me in my throne, even as I also overcame, and I'm sat down with my fathers in His throne. Di ba niingon siya dito sa Smyrna, ang mudaog tagaan niyang korona? Nya diri sa Laodicea, ingon siya, ang mudaog. Palingkuro na ako sa akong tapad. Ingon nga ako nagalingkod sa tapad sa akong amahan. Ingon siya siyang mga disciple, ayaw mo kabala ka, salig ka mo kanako. Salig ka mo sa amahan, salig usab ka mo kanako. In my Father's house, there are mansions. Kung dili pa kini, dili ko kamo sultihan ni ini. Siya mo anhi ako, kuhaon ko kamo, kay kung asa gani ako, to usab kamo. Pagkaninduta yun kaayo. And so, balik ta sa pangutana mga igsuon. Unsa man joy imong gusto? Dato ka, materially, pero pobre ka nga spiritual, nga pagkakristuhanon. Or kristuhanon ka nga kabos materially, pero dato kay kadiha sa Ginoo. And of course, ang imong tubag, moingon gyud ka, pastor, gusto ko anang duha. Nga dato ko spiritually, o dato po ko materially. Kay kung dato ko spiritually, nya dato po ko materially, makatabang ko sa uban, makatabang, that's the excuse.
And nindot kay na, i-consider na to na nga pinakanindot yun na because you have the heart to help others. But kay baho ka? Kanang naa sa tawo, kanang tawo nga naa sa kawaladon, the only hope ragyod niya, og ang iya yung gisalikan, og ang iya yung gilauman, wala lain ang Ginoo. Ibutang nato Kristohanon, kaming duha ni milyon. Kristohanon ming duha. Pareho mi nga naay sakit. Pareho mi nga naay sakit. Unya siya dunay bilyon nga kwarta sa bangko. Ako wala. Kinsa kahay secured na mo gunahuna. Ingno ni Mang Dr. Doc, buhata ang tanan, maluwas lang. Kay nga naman, naman kay gunahuna nga kwarta. Pero kung wa kay kwarta, moingon na jud ka Ginoo, kara jud bahala na ako. Salbara pa ko kung gamiton nimo, pero dili na, okay ra gyud ko kung sa pa imong gusto. Nakuha na to. Pangutana, kumusta man ang imong kahimtang karon ingon nga ikaw ang church sa Ginoo? Sama sa church ba sa Smyrna? Or kita karon ang magtutuo nga sama sa Laodicean o labaw pagani nila? Na kay time nga mo ampo, nga ipasaylos Ginoo, inig-uli nimo, makigsulti ra gyapon kas Ginoo, and then sa matag adlaw makigsulti ang gyud kaniya. Nasabtan na to ang mensahe karon. Ang Dios magpanalangin nato. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa mga mensahe nga amo karong nadawat Ginoo. Salamat usab sa mga kinabuhi nga gigamit nimo Amahan, nga mahimong panag-ingnan o Dios aron ang maong langitnon nga mga pagtudlo imong mapaabot diri kanamo Ginoo. Salamat kayo sa imong pag-uban diri kanamo. And Father God, tanawa ang among mga kasing-kasing. Samtang ikaw o Ginoong Hesus magapanuktok niini. And sometimes wala na'y luna, dili na maablihan tungod kay puno na sa daghang mga butang ang among kasing-kasing. Tabangi kami nga sa imong atubangan sa makausapa, i-empty namo ang among mga kasing-kasing. Aron nga tugutan ka namo o Dios, aron mga makasulod ka, aron nga makadumala ka. Father God, we pray, O Lord, for the forgiveness. Pasaylo ako Ginoo. Pasayloan ni nga simbahan, Lord. Pasaylo ang mga kinabuhian ni mga sakop ani nga church. Tinuod Ginoo nga naa namo ang pagsimba. Daan mo ang mga pagdayeg. Mohatag kami og oras. But this message imong gialaw nga masayod kami sa tinuod namong kahimtang. Nagtuo kami nga diha kanimo dato na kami. Spiritually, Father God, pero Lord, imo nakitaan. Dugay nang nasirado ang among kasing-kasing. Tabangi kami, O Lord, nga sa matag adlaw ablig yun among kasing-kasing para sa imo, ha. Tabangi kami, Lord, nga makabalik kami sa among unang gugma. Ang uhaw, ang gutom, Ginoo, sa imong presensya. Ang lawom nga tinguha, nga diha kanimo kanunay kaming dunay makatunan, dunay mahibaw-an, ug ang among mga nahibaw-an, Ginoo, among ma-apply sa kinabuhi. Kay sama sa Smyrna, dili man igsapayan nga naa kami sa grabing kawaladon. Basta kay nasayod kami nga ikaw, Ginoo, nahimuot sa among mga pagkinabuhi. Pasaylo ang matag-usa.
Nagaampo ako, Lord, ngagikan karon og hangtod sa umaabot. Doon ay kasing-kasing nga mahinulsulon imong gihatag sa kada usa namo, Ginoo. Tabangi gayud kami sa kadunay, O Lord. Himoa, O Diyos, nga samtang magapadayon pa ang among mga pagkinabuhi, mahimo gihapon nga ma-priority gyud namo, Ginoo, nga ikaw, O Dios, maoy mauna namo sa kanunay. Ang imo mga pulong dili makawang. Panalangini ang tanang maabot ni ining mensahe bisan asang dapita. Bisan pa man, O Lord, ang tanan nga niya karon, salamat kayo sa ilang mga kinabuhi. Magapanindog tang tanan,